Magandang friends. Ayun. Unsay mo masulti sa mga tao diri? Mga project ko nga Pinoy ko. Basta mga tao mungutana dyan ako sa gawas, di ko moingon nga friends ko na Pinoy dyan akong gisulti kay mao dyan diri ko nadako sa Samboan sa mga kanang mga tao. Kanang dito ko makatong supportive kay pero sa tinuod ang para ako ang i-congratulate kay tanan sa mga tao sa akong generation o mga bata kay bisang ang eskwela lisod kaayo or trabaho or sugod pamilya kana pud lilisod pud kaayo. So murag gusto nako kanang ipag-congratulate ko nila kay ako ga-bike na ko murag okay na kayo life na ako sa bike pero na pud mga tao galisod pabuhi or kanang eskwela kana jud mga tao nga respect jud nako. Unsay message nimo sa mga tao nga ningani karon para mo greet sa imo modawat sa pagbalik nimo? I love you. Salamat kayo. Wala, kira. We miss you, Adam!